Mayong hapon ug daghang salamat sa inyong pagsunod. Sugbo ug Tibuok Central Visayas. Maupay nagulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug maayong hapon usab sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Padayon karon ang gihimong inspeksyon sa tanang mga quarry operations sa lalawigan sa Sugbo. Subay kini sa kamanduan sa Kapitulyo nga suspinsuhon una ilang operasyon aron masusi ang kaluwasan niini. Ang lakang di patuman human sa dakong trahedya nga nahitabo sa dakbayan sa Naga. Aniya ang report ni Nico Sereno. Gisugda na sa Provincial Environment and Natural Resources Office kun Penro ang pag-inspeksyon sa mga quarry sites sa probinsya. Gipang susi ang mga permitis ni ini kung misubay ba sila sa lagda ug mga patakaran. Ang lakang gihimo human sa landslide sa dakbayan sa Naga. Si Governor Junjun Davide mimando nga ipahunong una ang tanang mga quarry operations aron matino ang kaluwasan. Ubos sa balaod, ang quarry sa 5 ka hektaryas nga land area paubos maoy gitawag nga small scale mining. Ubos kini sa jurisdiksyon sa LGU nga maoy muhatag sa permit. Ang mga large-scale operations sa MGB DENR na magpa-aprobar. Mato ni Jason Lozano, officer in charge sa Penro, daghang tan-aw nila sa inspeksyon gikan sa kaluwasan sa quarry site ug sa mga trabahante. Number one nga tan-awon sa ato ang monitoring is safety. Tan-aw na to ang ilang area is number one pag-monitor. Nag-operate pa sila sulod sa ilang permitted area. Oo. During sa ilang operation, aduna ba'y mga safety precaution measures? Usa sa gitutukan nila kung mipatuman ba sa hustong proseso sa operations sama sa gitawag nga benching o paghimo og daw ang sa bukid nga pamaagi sa paglikay sa pagkahunlak sa yuta. Kay ug mutaas na kayo ang wall, delikado man siya. So mao nang anam-anam siya, 5 meters to 8 meters, so inana, then nate burn, then saka na po inana. Mupatawag ang Penro og usa ka tigom ning simanaha sa mga quarry operators sa probinsya aron hisgutan ang mga isyu sa industriya. Pamaagi sab kini pagsiguro sa kaluwasan ug kalikayan ang mga disgrasya. I-reassess na to kay tan-awon gyud na mo balik labi na ang unsay nahitabo sa Naga nga ilahang gimension nga tungod sa quarry. Dinhi sa lalawigan sa Sugbo, dunay 35 ka mga permits nga gi-issue sa Penro alang sa quarry operations. Nico Sereno, Balitang Bisdak.